Pater Cus, Custe Diminium, Pater Cruz, Domini Jesus, dakong pagtawd sa blangman nga nasa kalangitan, pinagi sa imong anak, mo sa Ginoong Hesukristo, Master Emmanuel Sagrado, simbahon ko ang imong halan, maghari ka kanamo, tumanon ang imong pagbuti ni sa yuta, ingon nagituman kini dito sa langit. Aniya usab kita nga magsangyaw na sab sa pulong sa Ginoo. Mabasa nato sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 18, ang Dios nag-ingon, aniya nga akong gipili nga sulugoon nga akong gigugma o gikaymutan kaniya, pakunsaron ko ang akong espiritu ug isangyaw ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawan. Ug kanatong mga igsoon sa pagtulun-an sa Sagrado Corazon Señor ug kanatong tanan, kumusta kung mga igsoon. Aniya usab kita una sa tanan magpasalamat kita sa Dios pinagi niini. Adunay Dios nga mugiya nga ni kanato mga mao ang espiritu pinagi siyang pulong sa Dios, pinagi sa instrumento para kanatong tanan. Mga igsoon, unsa may ilahanan kay naingon masasulatan sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 16, ang kasulatan na ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Unsa may ilhanan sa tao nga wala misunod sa pulong sa Dios. Tungod kay kita gimanduan man kita sa Dios nga kita magpakabalaan kay siya balaan man, apan aduna man gyud tawo nga dili na tumalikayan nga dili kini musunod siyang pulong. Adunay magsalikway, adunay mamati usab. Mabasa ba nato sa sulatan ni Son? Mabasa nato sa Lucas kapitulo 10 bersikulo 16. Unya miingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo mamati kanako. Ug ang magsalikoy kaninyo magsalikoy kanako. Ug ang magsalikoy kanako magsalikoy kaniya nga nagsugo kanako. Maigsoon, kung ang tao daw nga dili mamati sa pulong sa Ginoo, sama nga ra nga yang gisalikoy ang pulong sa Dios. Apan dili kita mamati sa gisulti ni Kristo, sama usab nga gisalikoy usab nato nga mo'y nagsugo kaniya. Mao ang iyang amahan. Busa gipasidad-an man kita maigsoon isip usa ka balaan nga sagrado. Apan aduna di man na tumalikan, aduna man gyud tao nga dili mosunod sa iyang pulong. Isip mao kini mohatag kanato og kalawasan. Naingon ang Dios. Pusa nagpasidad-an siya ngadto sa mga tawo nga dili mosunod sa pulong. Unsa may ilhanan mangisod? Mao kining ilhanan sa mga tawo nga wala muila sa Ginoo ug wala misunod. Mabasa nato sa Roma kapitulo 1 bersikulo 28 hantod sa 32. Tungod kay ang mga tao wala man muila sa Dios, gipasagdan na lang sila sa Dios diya sa mahugang hunahuna ug sa masalawayong buhat. 29. Napuno sila sa tangmatan sa ngilad, sa pagkadautan, sa kahakog, sa bisyo, sa kasina, sa pagpatay, sa panag-away, sa panlimbong ug sa kalaway, manlibak sila. 30. Ug magdinautay sa usag-usa, nagdumot sila sa Dios, mga hambugero, mapahitason ug andakan, tigmugna silang dautan ug musukol sa ilang mga ginikanan. 31. Mga bangbong sila, dili mutuman sa ilang masaad, ug wala sila kaluoy ug pagbati sa uban. 32. Nasayod sila nga ang balawod sa Dios na ingon, nga ang mga tawo nga nakinabuhi nining paagiya angay sa kamatayon, apan nagpadayon sila pagbuhat nining mga butanga, o gidasig pagyud nila ang uban sa pagbuhat usab niini. Pusa, kung kita usa ka Sagrado Corazon Señor maigsoon, unsa may ilhanan nga kita usa ka isip Sagrado Corazon Señor nga kita wala muila ngadto kaniya. Dili kita matawag nga balaan kung dili kita manghinlo sa tungkoglingon. Tulo ka higayon nga giingon sa Ginoo. Hinloan nato atong lawas, kalag og ang espiritu. Busa, kung ikaw nagbuhat sa matarong padayon igsoon, apan ang tawo nga di mo ila sa Dios nagbuhat og dautan, giingon sa Ginoo,
pasagdi ang dawtan magbuhat og dawtan. Apan adunay tawo nga magbuhat nini nga isip usa ka magpakabalaan, padayon ison sa imong pagkabalaan. Kaya adunay ganti nga gitagana sa Ginoo ngadto sa nagsunod niini. Busa aduna kitay pagpili maigsuon sa kahayag o sa kinitnit. Kaya ang Ginoo magisuon nagpasidad-an na sa daan. Kay kita nasayod na sa iyang gisulti, kung dili nato kini ibaton sa atong huna o kasing-kasing, giingon pa nasauli ang pagsisisi. Busa igsuon, mintras aduna pay panahon og higayon, mintras buhi pa kita ning kalibutana, muhatag kitag higayon sa pagbuhat sa matarong o sa paghinulso sa atong binuhatan ug ato kining biyaan. Kini atong pagsaysay sa pulong sa Ginoo maigsoon sa pagsangyaw ngadto sa mataw sa membro sa Sagrado Corazon Senior, pagbaton kini sa atong kuglingon sa pagmata o sa pag-alagad o sa pagpadayon o sa pag-atiman ngadto sa uban. Pinaagi niini makabaton kita og paglaom o pagdasig kanatong kuglingon o kanatong tagsa-tagsa. Giingon pa sa sulatan maigsoon, busa gipasidad-an naman kita, mabasa nato sa Ipadayag kapitulo 22 bersikulo 11. Pasagti nga ang dawtan magpadayon pagbuhat sa dawtan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong. Huwag ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. 12. Si Jesus miingon, mubalik ako, dili madugay, nga magdala ganti aron hihatag sa tagsa sumala siyang binuhatan. Pusa mayson, giingon pa niya, kung sa atong na ani mayson, dinhi sa kalibutan, isip unsa atong gibuhat dinhi sa kalibutan mayson, mo atong maani. Busa magbuhat kita mag-isuon sa atong gipasubay sa sugo sa pulong sa Dios aron kita makapangandam inig abot ni Kristo. Busa migsuon sa tagsa nato dili gid nato malimbungan ang Dios. Busa naghatag sa gigayon aron kita adunay paglaom nga gitawag og paghinulsol sa atong tagsa aron kita maluwas. Atong isulti nga to sa Ginoo ang atong masala, kay ang Ginoo dili gid nato malimbugan bisan gamay pa ug nasayod siya niana. Busa ang Dios gugma man, dapat kita maginulsol ug magsisi sa atong masala ato kining pagabuhaton. Kay mabasa nato sa Galasias kapitulo 6 verse 7, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagi sa pagtuo, nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao mausab ang iyang anihon. Busa migsoon, kung unsay imong gibuhatin sa kalibutan, mao pod nay masulat sa libro sa Ginoo. Busa pagbantay o pagmata igsoon, isip nga kita naghatag na siya og giyangan ni kanato pinaagi sa instrumento sa paggamit niini. Busa migsoon, ayaw kamo paglantaw sa inyong makita sama kanako, kundi lantawan ninyo ang buta nga dili makita. Pinagi sa pulong sa Dios nga mao yang gisulti nga ni kanato. Busa giingon pa sa sulatan, ug adunay balaod nga gipapasar sa Dios nga ni kanato. Pinagi sa gugma mulangkob na kini ang tanan. Ang gugma mo ang pagbalaan, mo ang korason, mo ang senior nga kita mubarog sa atong pagka-senior. Tuod kay ang gugma mulangkob naman kini sa usa ka sugo. Ug mabasa ba nato sa kasulatan mga igsoon. Mabasa nato sa Galasias kapitulo 5 verse 14. Kay ang tibok balaod na tingob sa usa lamang kasugo. Unsay giingon niya? Atong tiwason sa pagbasa.
Higugma ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Kung aduna kitay gitawag og paghigugma, mulangkob na kini ang tanan nga mo ang balaod. Mulangkob sa usa lamang, natingob sa usa lamang kini kasugo mo ang paghigugma. Muna gitawag kita og sagrado korason. Unsay balaod matingob sa usa lang kasugo mo ang paghigugma. Kung ato kini buhaton maigsoon, dili kita mapahamak sa mga makadaot kani kanato. Mo kini ang gisulti sa pulong sa Ginoo nga kita magbaton kita kanunay sa paghigugma sa atong isikataw ug isalikway nato ang mga daotang buwat aron kita makapangandam ug andam usab mo atong lawas, kalag ug espiritu pagbaton sa paghigugma sa atong tagsa-tagsa kanato. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios og pasalamatan sa tanan. Hinaot mga igsoon nga ato kini masabtan sa atong tagsa-tagsa ug andam kita kanunay pinaagi sa atong paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Mao kini ang pulong sa Dios ug ato pinagi siyang gahom ug himaya hantod sa kanturan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Salamat mga igsoon.